matalinong talakayan. Derechahan. Straight to the point. Hello, kumusta ka may buntaga? Kanatong nga tanan, mga suking ating Bamilaoga, welcome na sa Badinis sa itong panagakuyog karon. Tato nga straight to the point adlaw nga business mga kasama pizza bain tiya 30 na gidayon ho mga kasama ko gyapon ni kasama nga Bernard Bandalyon RLM headlines dito na pita sa may kapatagan na siyudad sa Digos doon na naghimong makuting investigasyon sa mga otoridad or kapulisan kalabot lagi na ito nga gingong pagpatay mga kasama sa managsukong nga minor de edad balik sa diri sa Dakbayan sa Davao kay milayas na mga kasama aga mga naguna nga target sa kampanya batok illegal nga droga ayap sa mga pulis oy nga nalambigit usab mga kasama sa illegal nga droga di kono ikaalarma matod pa ni pulis sa Director General Ricardo Marquez human kini mibisita mga kasama diri sa tuwa kagahapon nga adlaw mga pulis nga nakadakop kang Casimol na Santiago mas naila sa tinuod nga pangalan nga mao si Porfirio Tuna. Ang gingong ating pamaba mga kasama sa New People's Army gipasidunggan kagahapong adlaw ni Police sa Director General Ricardo Marquez. Ang mga gabawin nyo mga kasama nangalipay sa gihimo ni Dinyo kay doon na nagid kunoy kahayag nga ilahang nga nalantawan nga nga itong nga mayor mo deklarar na nga mudagan pagka-presidente isip a substitute a candidate. Pagma na matapos mga kasama sa alas 9 sa gabi Oktobre 31 ang pagparehistro o biometrics mga kasama nawagan karon ang mga OFW ngadto sa atong gobyerno nga sulbara ang kanang gingong nga tanim balagang international tribunal mga kasama dunay jurisdiction sa pagsulba sa West Philippine Sea case Pinoy di ko na kumbinsido sa panawagan ni senador Bongbong Marcos nga mag-move on ka na Pinoy matalinong talakayan diretsahan straight to the point.